Panalip di ang pamilya og mga gamit sa panginabuhian pinaagi sa pagplastar niini ngadto sa luwas nga lugar. Giabisuhan usab ang kadaghanan sa dili paglawig sa kadagatan ug magbinantayon kanunay sa kadalanan. Maminaw sa mga pahimagno sa barangay ug syudad ug sundon ang mga pahimagno kung ugaling adunay kadaot ug damyos sa kabtangan tungod sa bagyong Basyang, mahimong mutawag sa inyong tagsa-tagsa ka mga barangay extension worker alang sa pagpahibalo, magpabilin nga alerto o magmatngon mga higala sa panahon sa emerhensya. Nga kabalakan matod pa nila ay sulog pero dili laom, dili kung gitawag ang hunas iya karon pero lubog kayo dito dapat mo ang tulay sa barangay Puntod ug ingon mo sa dini akbang ang barangay Bunbong ug kini dayon ato makita karon ang tulay nga gikan sa Bunbong patabok sa Makabalan nga wa pa mahuman. So ang akbang ani mo pulo sa lalawigan sa Camiguin di gyud makita tungod sa kadagom karon mga panahon na dinhi sa nasampit nga Makabalan ug ingon mo sa barangay Puntod. Okay ang sistema. Ini nga balita atod kaninyo gikan sa Ferolino Marketing nga may tigama sa sukang pinasarap ni Biboy. Gikan diri sa lokasyon ako si numero 4 Angel Edgar Ferolino para sa Angel Eye, Matalang Bayan sa Angel News Patrol. Reporting.